Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Kung kayo ay nakararanas ng paghihirap sa pag-ihi o kaya naman hindi mapigilan ng pag-ihi, pag umihi naman ay mahapdi at may sakit na nararamdaman, maaaring kayo ay may problema sa urinary bladder. Ang balisawsaw o UTI ay isang nakakabalisang karamdaman kung saan apektado ang ating imbakan ng ihi, daluyan ng ihi at pati na rin ang paraan ng pag-ihi. Ang impeksyong hatid ng balisawsaw ay maaaring makapagdulot ng komplikasyon sa ating kidney at atay. At kung ikay may problema sa balisawsaw, mabuti pang mag-SED Cogon Capsule ka na. Ang SED Cogon ay isang uri ng herbal na kapsula na mula sa SED Marketing na napatunayang nakagagaling ng balisawsaw. Inumin lang ang SED Cogon 3 times every day at uminom din ng maraming tubig para malinisan ang urinary bladder. Panatilihing ligtas ang katawan. Tayo na't mag-SED Cogon Herbal Capsule. Sa Cogon, katawan ay may tulong. Sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Dakong kwintas nga regalo na ni Papa ug Mama pag-graduate ako sa high school. Dara. Mao ni ang pinakamahal. Mao ni ang labing nindot sa tanan kong mga alahas. Mao ni pinagkanindot akong handumanan nila. Pero wa na ni kapuslanan. Di na ko makagamitin. Wa na ko'y pagkadbuhan.
Mutago na kukikan sa mga tao. May nalang ining ipanghatag ni. Wanay kapuslanan ang tanang mga butang o kaptangan nga akong gihuptan. Wanay kapuslanan. Rinan, sugo na. Kadagan ko na ng kanunog sudan ni mo da. Sumanggiurot ni mo ang inununan. Napatay. Tapos ko gibilin. Asa man ni mo dadangan nung dagan mo kayo na. Mukhaon kong daghantay. Kalit kong gigutom mo maayo. Ha? Uy, pagtarong diha, oy. Makalitan mo sabtan ni mo. Anong kalit ko kang gigutom? Basta kay gigutom ko tay. O sige, mukhaon ko. Ano mo lakaw man ka? Asa mo lay ka mukaon? Adokas kakahuyan nga gabi naman. Hay! Asa ka, oy, Renan? Wala. Wala gumamati na ko. Sa may nasuot-suot at tuntuwana. Sundan ako, be. Naibaw ko. Ang babae na kagbuti-buti sa naong. May magamit sa higot sa mong kabaw. Siya may gusto magikog. Huwag nabali ang sa kasya. Sabi kay problema itong babae na. Anong gusto mo siya magpagkamatay? Di na ko tuyoon. Maluoy ka itong babae na. Hala. Ay, gibahag na. Di rin ako makakita sa dahan. Ngit-ngit na ako. Hanap na sabkog pananaw. Renan! Renan ko! Kwa ko diri, Renan! Tingalig, mawagtan ko! Ngit-ngit kayo! Hindi rin ako makatulto sa agyanan, do! Do! Hain naman ka, Renan! Awa na mo to ba nga akong anak? Stilan, layo na siguro to. Dili na ni madaoy. Kuyaw og ako dili makauli sa amo ini. Balik ko sa agi, oy! Gigutom na ko. Wa ko'y panihapon rin. Wa na'y protest ni sa langob. Ang tikuwang. Wa siya. Gabi ina. Ug ako rang usang niya suot sa langob. Nahadlo ko pero
Asa ba ko? Wa mo ko'y masangpit nga mahimo na kong kauban din eh. Oh, dunay tao sa gawas. Miliyok ang mga sapot sa baba sa langob. Nakitaw. Kinsa law? Dili magkagawas sa akong tingog. Kinsa ka din ang nasa gawas sa langob? Mayong gabi eh. Nabay tao diya sa sul sa langob? Mahimo bang musuod ko? Niya ko'y daang pagkaon. Day? Niya ka magpuyo ng langob, di ba? Niya ka ba sa sud? Niya ko'y daang pagkaon alang nimo. Basig wa ka pa'y panihapon. Musuod ko ha? Oh, si Renana. Niya si Renana. Niya siya sa langob. Misuod siya. Ug may dahas siyang plato. Nagdahas siyang pagkaon. Kung niya ka man, gawas mo na. Niya ko na pagkaon na lang ni mo. Para magkapanihapon ka. Dili ko makaduol niya. Sakit ang ako tila. Dili ko makalakaw. Ug kung tawgon ko siya, dili sa pagkakawas ang akong tingog. Kung dili ka mo gawas, ako ibilig na pagkaon ha? Panihapon. Kaya tingaling mapas mo ka. Nabalakas siya na ako. Dili siya gusto nga mapas mo ko. Pagsusuka, pananakit ng kalamnan, walang gana sa pagkain, hirap makatulog, makating balat, sobrang pag-ihi, pamamaga ng mga paa o nahihirapan sa paghinga. Ilan lamang yan sa mga sintomas na may problema ka sa kidney. 2.3 million ng mga Pilipino ang nakakaranas ng problema sa kidney. Mahalaga ang kidney dahil ito ang nagsasala at nag-aalis ng mga maruruming bagay sa dugo sa pamamagitan ng pag-ihi. Pangalagaan ang kidney sa pamamagitan ng pag-inom ng SED Cogon Capsule 3 times a day at uminom ng 8 basong tubig araw-araw. Laging tandaan, basta't problema sa kidney, mag-SED Cogon Capsule! Produkto ng SED Marketing. Niya mga pagkaon. Ako ibutang ning dakong mato ha. Kaon na kung gutumon ka na. Huwag siya magawas. Basig wa siya din eh. Basig minakaw. Kaluin niya. Niya siya magpuyo ni langob. Kinsa ba kayang kauban din eh? Hapit na mahurot kining gamay na kong suo. Muggawas na lang ko. Oh, magawas na siya. Renan! Oh, may gawas na akong tingog. Natawag ko si Renan. Oh, mura magdunay bisang pit ako. Neto, Day? Ikaw ba tumisang pit ako? Niya ka ba sa sul sa langob? Niya ka ba? Day, kung niya ka gawas na, ara magsulti ta. Daghan ko gusto ipangutanan ni mo. O man. Pero, murag doon nagibisang pit ko nga. Tingalik ako na una.
pagkaon na si Renan. Bigawas na siya sa langop. Kagaan sa kong gibati. Kanindot di ay batingon kung dunay tao nga maluoy na ako. Udon ko ng pagkaon nga gihatag ni Renan. Kutob kay ko. Ug lami kay isda nga inununan. Karon pa ko mubatik ingon ini. Lami kay inununan nga isda. Udon ko ni makaon kog maayo. Nurot yun ni mo kaon ang kanon og sudan nga mo da? Kataghan ato. Unya ka dali ragod. Doon sa man ni mo pagkaon. Pangutan na tay, basta kay gikaon ako ang tanan nahurot. Di man kandapit ang magkaon. Unya ang mga plato mo da. Ayun man. Wa man lagi kay da pagbalik. Ayun man, sa gikaon mo kapel. Kuan tay, nabiyaan ako. Ngit-ngit magod. O sige lang, ako itong kuhaon og ma. Uy, diin man day kang dapit mo kaon. Ha? Diin, Renan? Kabusog na ako. Nahurot ako ang pagkaon. Sukad pag-abot ako din sa langop. Karon pa ko mabusog ingon ini. Lami kayang pagkaon nga dani Renan. Giatiman ko niya. Bisag ingon ini ang akong itsura pero wa siya mahadlok. Mianhigit siya sa langop. Kabuutan ni Renan. Kadaghan ako siya pasakit eh. Ako kaning ludan ng iyang naong kaniadto. Pero karon, siya ang may pakita o kalupin ako. Kadakuksa nga nahimo ko ni mo Renan. Pasilo ako. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka nato sa maayo kabubuton sa said marketing.